Duha ang angol sa pagpamusil kaganang buntag dito po sa Dakbayan Naga. Reports John Cator. XFM Police Report. Police Report. Yes, duha ang mga nagaangol human kini pamusila sa wa pa mailhig bagya kriminal kaganiha di alas 7:30 sa buntag dito ni sa Puro Kasaksak, Sitio Ugan, Barangay Lutak, Dakbayan sa Naga ang insidente. Gitaho ni nga to sa kapulisan alas 8 na sa buntag kag kining mga biktima giilang silang Renato Palarion, 56 anyos, minyo residente sa mong lugar, ug kining iyang helper nga si Arnold Oberes, 33 anyos, solitaw residente sa Barangay Palirong, Dakbayan sa Naga. Helper ni inig Palarion gipapanhigan giatangan, gipamusil ni sa pamatino ag libre sa armas, samtang nagsakay ni sila og multicab kining nasa picture nga mga kriminal kining nagsakay og motorsiklo nga nakabunit og naka-helmet, naka-jacket og naka-karsones nga padayon ba karon gi pangita sa kapulisan. Matud pa sa kapulisan nga samtang nagsaka kining duha ka mga biktima kini si Palarion gikan sa ilang gibuhat nga bore insemination, aduna ni negosyo nga kini aga butakal nga muhisa niining mga anay nga baboy. Pagabuti na sa maong lugar one way man tungod kay padayon pag gitrabaho ang gining karsada sa maong ganapit. Kalit silang giatangan ining duha ka wa pamailhig ka mga nagsakay og motorsiklo. Ang usa minaog dayong pusil nga to sa driver nga naigo ang iyahang wala nga bukton og milapos. Inungdan nga naigo usab iyang helper sa ilong ug ang bala nagungot pa ngadto sa iyang apapangi. Human sa maong pagpamusil misipat kini nga nagsakay og motorsiklo samtang kini nga duha ka mga biktima gidali pagdalang ngadto sa duol katambalanan apan girefer kini ngadto sa tabalanan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Na-recover sa kapulisan kini usa ka fire cartridge nga githuang gikan sa kalibre 45 nga armas sa dapit sa mong insidente. Yun man, padayon ba karog gipahigayon ng hot pursuit operation sa kapulisan aron mailhan ug madakpan ang mga suspitsado. Mga katropa, yung kalimot magtumarog Santon Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June 14, XFM News. XFM Report.